Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Kining santos nga misa pro populo atong gihalad alang sa mga katuyuan sa mga parokyano nga sakop nganhi sa National Shrine of Saint Joseph. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Langit
Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot ngang tanang mapahitas-un ug dautan, sunugon sama sa dagami. Niadtong adlaw, mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas, musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian, sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ania ang Ginoo aron paghari sa yuta, uban sa katarong. Ania ang Ginoo aron paghari sa yuta, uban sa katarong. Awitig pagdaig ang Ginoo, dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga ahawit. Inubanan sa mga trumpeta, ug sa tingog sa budyo. Pag-awit nga masadya, atubangan sa hari ang Ginoo. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Atubangan sa Ginoo kay nagaabot siya, kay nagaabot siya aron paghari sa yuta.
magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong, ug sa katawhan, uban sa iyang kaangayan. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Kinutlo gikan sa kidang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinunua, nagbuhat o nagbudlay kami sa adlaw o gabi, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingna namo kamo, ayaw pakana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawa sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami o nagpasidaan niining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa manindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo. Ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuhoy. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamog mga buhat, mga gubat ug mga kagubot. Kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayod pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Ipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabo unya ang makalilisang nga mga linog, gutom o kamatay sa tanang dapit.
Ingon man ang makahadlok ka mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Kay hatagan kamog igsusulti o kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente o mga higala. Ug patyon nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, aniya nata sa ikakatloag tulo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ug sa atong panagtigom karong adlaw atong pasalamatan ang Ginoo nining adlaw nga Domingo, adlaw sa Ginoo diin atong gidala ang atong mga pag-ampo sa pasalamat ug sa atong mga petisyon sa Dios pinaagi sa pangaliya sa atong patron nga si San Jose. Maug na kini ang Domingo nga katapusang Domingo karong tuiga nga atong gamiton ang liturgical color nga green. Kay sa sunod nga Domingo, tapuso naman nato ang liturgical season sa pagsaulog sa Kristo Hari or Christ the King. Ug sa sunod na usab nga Domingo, ato nang sugdan ang atong pagpangandam sa panahon sa Adbyento. Kay ania naman kita sa katapusang panahon sa atong liturgical season, ang atong mga pagbasa karong Domingguha naghisgot usab sa mga katapusang butang. Matud pa ni San Lucas sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, mientras ang mga tao midaig sa templo sa iyang kaanyag uban sa mga mahalong bato ug adorno, si Jesus sa walay lipod-lipod namulong. Kining tanan nga inyong nakita, muabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin, kay ang tanan tumpagon man gayod. Mga igsuon, kung maghisgot ganita ni ining mga butang, kung duna gani realidad nga dili nato malikayan, dili nato mapospone, mao nga muabot gyud ang takna nga matapos ang tanan. Sa giingon pa, all good things come to an end. Apan usab ang mga kalisdanan ni ining kinabuhia, duna usay katapusan. Dunay katapusan ang tanan, apan dili kini dead end para nato. Diin wala na kita gikuptan nga paglaom. But in the end of times, kini karakterize usab sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Diin iyang hukman ang tanan. Kung mahitipon ba kita sa mga pinili, o ngadto ba kita sa atong kalaglagan. Diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog, nangutana ang mga tao, kanus aman kini mahitabo, ug sa unsa man ang ilhanan nga moabot na ang panahon, nga kini
matuman. Kung maghisgot ta og end of times, this is a common question that comes to mind. Ug tipik kaayo ni siya nga kinaiya, hilabi na natong katawhang Pilipino. Mangutana ta kanusa ang deadline. Ug ngano man kaysa atong pagpangutana, anha pamanta mo lihok kung duol na ang deadline. Kung hapit na, anha pata magkarakara. Para sa uban, kung anaa na sa pre-departure area, anha pa magbinuutan, anha pa magtinarong. Pero kung anaa pa gani ka sa imong kusog o kabatanon, layo pa bitaw, layo pang deadline, unya na lang ta magbinuutan. Ang resulta, dili na mao, nagkagidlay, ulahin na ang tanan. Sa atong sitwasyon, sa estado sa panglawas, apil na ang mga butang espirituhanon. When Jesus was asked with the question, He tells His listeners and to us today, ayaw pangutana kanusa o sa unsang paagiha kini mahitabo kay basin unya calculative, bana-banaon ra nato ang higayon. But Jesus responded that what we need to do mao ang kinaiya sa pagkamabinantayon ug andam kanunay. Rather than answering when and what and in what manner, si Jesus miingon hinuon, be watchful and ready always. Mangutana ta, sa unsang paagiha kita magmabinantayon ug andam kanunay nga maoy awhag sa atong Ginoo sa atong mga pagbasa karon. Mga igsuon, the work of salvation, ang buhat sa kaluwasan ato nang sugdan karon. Ug dili hinuon nganha sa pre-departure area nata. Let us rid of ourselves of the mentality, that false sense of security nga dugay pabitaw ang pagbalik sa Ginoo o bakaha dugay pabitaw ang kamatayon. It is a distant reality still sa atong kinabuhi. Sa daghang mga bersikulo sa Ebanghelyo, atong madungog nga ang sulugoon nga gipiyalan sa agalon, muabot ra gyud ang panahon nga siya mobalik. Ang Dios mao ang atong bos agalon, ug kita mao ang mga sulugoon. And let us remember the fundamental truth that our actions and attitudes in the here and now will have a repercussion, dunay konsekwensya in the next life, whether we are saved or we are condemned. Sumala pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa karon, how we work and the choices we make now in our daily lives determine how we will eat in the next life, sa sunod nga kinabuhi. Kahadlok sa daaning mga pulong ni San Pablo karon sa ikaduhang pagbasa, murag mabalisa man ta ni ining mga pulunga. Kay dako ang disgrasya kung ang atong mubo nga kinabuhi dinhi sa kalibutan, ato lang bayluan tungod sa atong mga buhat nga dili siguro mao, nga dili na hinuon nato makabot ang kinabuhi nga walay katapusan. Let us work out our salvation now, not tomorrow. Don't delay. For what you can do today, do not delay it for tomorrow. Kay kita responsable usab sa atong kaluwasan. Mauna nga ayaw usiki ang panahon.
ang kahigayunan nga anaan nimo karon sa walay mga hinungdan nga mga butang, kundili ang tanan natong mga buhat unta makadala nato sa atong kaluwasan. No? Ang tanan natong mga buhat karon makadala unta sa atong kaluwasan. Mauna nga padayon sa pagpuyo sa matarong. Padayon sa imong pagkamanggihatagon sa imong panahon, sa imong talento, ug padayon nga puy-an nimo ang imong kinabuhi with integrity. And you would never compromise this bisan sa pila pa nga kantidad sa salapi. Ikaduha, ang pagkamabinantayon og andam kanunay nga maoy awhag sa atong Ginoo sa atong mga pagbasa karon, nangahulugan usab kini nga dunay kalisdanan ug pagsulay nga moabot nganhi nato. Ang Ginoo nanagna nandaan nga ang iyang mga tinun-an would suffer trials and persecution. Kay mientras ania kita sa kalibutan, ang atong kinabuhi, ang atong pagtuo is constantly tested in the struggles that we face every day. Adlaw-adlaw kita nagatubang kanunay sa pagpili, sa maayo ba o sa dautan, kay gawas nun man kita. This is the privilege given to us, but this is also the burden. Pilion ba nato ang maayo o pilion ba nato ang dautan? Siguro sa atong palibot, usahay atong makita nga daw may patigbabaw ang dautan. It seems that evil has the upper hand when we look around us. Tanawa lang gud na ang Ghost Project nga resulta sa ghost conscience. Tanawa lang gud na ang korupsyon nga nakahikaw sa paglambo kanato isip katawhan ug nasod. Evil seems to have the upper hand. Ug dinhi nag-awhag si Jesus kanato. Ayaw pagkaluya, pagmakanunayon, pagmalahutayon sa imong pagbuhat ug pagpili sa maayo. Sahay lisod, tugkaron kining awhag sa atong Ginoo. But here, Jesus also assures us not to be paralyzed by fear, because every good nga atong himuon, atong pilion, nakadala kinig paglaom sa kalibutan. Mga pulong ni Pope Benedict XVI. The good that we do today, dili gyud usik. Because when we do good, we bring hope to the world. Sa imong pagkamakanunayon, sa pagbuhat o pagpili sa maayo, bisan sa daghang kalisdanan o pagbabag, nakadala kag paglaom. No? So ayaw kaluya, bisan tuod og ang kadaghanan nagbuhat sa dili maayo. Ayaw kawagtang o kadasig sa imong mga nindot nga mga tinguha, padayon lang. Kay ang Ginoo maoy nagpasalig kanato nga dili magmakawang ang tanan. Katapusan, kung maghisgot ta sa pagkamabinantayon kanunay ug andam kanunay, gipahinumduman usab kita sa Ginoo nga uban sa atong mga paningkamot, dili sad magmakulang ang grasya sa Ginoo nga nag-uban kanato kanunay. Niining atong panaw sa kinabuhi, wala lang ta nag-inusara sa atong mga paningkamot, kundili gisapnay usab kita sa kaluoy o grasya
sa Ginoo. Mauna nga kung masinati gani nimo ang mga kalisdanan, duol sa Ginoo. Turn to the Lord, ayaw hinuon palayo niya. Because He assures us sa atong mga pagbasa karon, tagaan ka sa kaalam, nga bisa ng imong kaaway, dili makapanalipod niini. Karong Domingo sa ulog nato ang Domingo sa Kabus, World Day of the Poor. Mauna nga nindot nga nihi sa atong parokya, doon na tayo initiative nga later in the afternoon manghatag-tag bags of blessing or bags of hope sa pipila sa atong mga beneficiaries sa atong parokya. Pag tinabangay kini sa atong Caritas nga ni sa atong parokya, ug usab sa George T. Foundation sa Metrobank nga every celebration of the World Day of the Poor sa bulan sa Nobyembre, dunay bags of blessing nga ipaambit. Pero uban ni ining material nga butang, karong Dominguha, kitang tanan miila usab nga kabus. And that is why we are here, because we need God. No? Kabus sila nga miila sa mga butang espirituhanon nga nangaynahanglan sa Ginoo sa ilang kinabuhi. And that is why we go to Mass, not because we are obliged, not because kay makasalata, no. Kundili sa atong pagsimba, miangkon ta nga nanginahanglan ko sa Ginoo sa akong kinabuhi. Kay kung ako lang, mapakyas gayud ako. Ug karong Dominguha, gitagaan usab kita ni ining maong mga pulong, ayaw kahadlok sa imong mga paningkamot. Kay ako magauban usab kanimo kanunay. Mga igsuon, sa atong pagtapos na sa liturgical season sa sunod nga Domingo, ang Ebanghelyo nag-auhag kanato ni ining maong tema, ang katapusan. Pero ang mga pulong sa atong Ginoo karong Dominguha should not cause panic or fear alang kanato, but rather consciousness to live out our Christian commitment in the here and now, isip mga tinunan sa atong Ginoo. Pag mabinantayon kanunay, pag andam kanunay, sa magsulugoon nga kitang tanan mao nga nagpaabot sa pagbalik sa atong agalon. Let us be patient sa atong mga pagsulay, sa atong mga kabalaka. Let us persevere pagkamalahutayon sa mga maayong buhat nga atong gihimo, knowing nga kining tanan gipanalanginan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog ug atong bag-ohon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gusto yang gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy o kabag-uhan.
O Ginoong Dios among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, nagpaubos og nahugno samtang nahisalaag nga mga karnero, nga nahulog sa bungaw, mabalak-ong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Kitang tanan, gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang bagalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha, sa korupsyon, ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa may nulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk, nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pakig-uyon-uyon, ginagmay o dinago, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan, pinagi sa pagsuborno sa matig-ariglo o tigpatuman sa trapiko, pinagi sa pagtugot sa mga bakak nga panuis diha sa media, pinagi sa pagdawat sa mga donasyon, gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos, pinagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan, ngamoy madumala sa among katilingban. Kitang tanan, Kaluy kami, o Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mo ang mga samad, nga among gipahiagong sa among kaugalingon sa iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa makabus ug pundo alang sa pagatiman sa panlawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumao mga infrastruktura nga nagtuis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga nawbag-ong naghari-hari nga mga agalon hinungdan ang among katawhan, nagpabiling kabus o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod nga naundod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinagi sa pagpamulitikang binayran. Tanan, Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, magampo ug magpangita sa akong panagway, ug matalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami apan dili gayud kami kawadaan og paglaom, kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Tanan, Umari ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamang matinagdanon, pagkamaulungon, pagkamalulion, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug sa kanasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuanguron. Tanan, Ginoo, kaluy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu bag-uha kami. Pinaagis sa pangalihan ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod nganhas sa imong mga kamot. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo. Magdala ka namo nga na sa kinabuhing tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami, pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigihigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Kinulumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaubon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubad kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuonay.
Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Uban sa ko mga kaubang co-pastors, ihatag namo ang panalangin sa Dios. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.